Ma'am! Mahaw na taon ni ma'am. Kanan na miyoy. Sino mo niya? Kaon yun ang una. Buka din sa inyong oo. Pag-ubaw mong kaon. Ngano ka, sister? Kasi kaaway ni mo, uy. May kanya ka, Doy. Nga nalagi. Sayok ay mga tanod diri. Gipandakop si Buni o si Simon kay prisuhon. Naunsa ba na sila, uy? Nganong ilang padakpon sila? Mga tayo mga sa. Ambot lagi, wa dyo ko kibaw. Wa dyo ko kibaw ko sila mga sa. Doon na to sila gisulti, pero nakalimot ko, uy, sa to. Wa magkat sila mga sa. Nganong gidakop man sila? Mao lagi. Nung sa man na to, anak, nagidakop pag sila sa tanod. Kahanggaw sa dato nila, eh. Nya ikaw, sister. Sumigamit ani mong kahoy nga dada. Imo pa tong gipuspos anak nila. Wingi gito. Na, ay langsang ay taya. Pati tanos gito mga tawhana to. Walang ko, Doy, kay mapilya ko dakop, Doy. Kapag akong problema na, uy. Yung sao man nato, sister. Mao lagi na ako nakuyawan kay duwara ba na sila niya ako usar ko magbantay. Nya, ay man mga katulisan. Nari ah! Ang duha? Oo! So, puslan man nga, gidakop to silang duha. Kita nalay mo bantay siguro ani nila. Oh, ang hagi diya magagi. Kaysa bawi dahil malisik masangpitani. Kahaso na day Anisa. Ato na lang ka anang buhian ng duha, sister. Uy. Ato buhi andoy? Oo. Unsa pa di ay? Kamtay labot na nila. Pamatyon sa nato na silang duha. Usa na to buhi eh. Oo na. Saan mo na pagpatay ni nila? Ay, kabaw na ko sa pagpatay. Saman? Atong luglugon ang liog. Sige, sige, sige. Luglugon na itong o. Unsay liog. Sige, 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 sige. Sige. Niya, kisa may luglog. Ikaw? Uy, dili ko ana, uy. Mahadlok kung di ko manok luglugon. Unsa pa ka ng tao? Niya, kisa may luglog. Ikaw lang, uy, sister. Hindi ko eh. Hindi ko eh. Ay, ana na lang, sister. Unsa may gamit ani mong kahoy? Nakasama na kong kahoy. Kana na lang ipospos nila. Si ipospos siya mga para dali maliki ang Ang o nila? Niya, kani ipospos para liki na yun. o di ko eh. Imalugay ko doy kay abi nimo kabuhion be kung silit ang dugo. Yung sa na nato. Isag ka, isag ko. Lagi kabuhi na mo ikong kang dugo. Bayot. Nay! Unsa ka? Si Bunig si Simon ba gipanakop di ay gidas barangay. Ha? Ngano god sa milasa? Naambot lang ni basta kay gipanakop sila sa mga tanod. Uy, diin man ka na balita, abe? Gikan nilang ni Dimit ug ni Andoy. Sila nalay gibinlan ni Bunig si Simon sa ilang bay. Unya si Andoy. Ngano pa man pauli dire? Tingali hasasad sila gipanakop. Wa uy, sila na si Bunig si Simon. Unsa man gisa nila? Naambot lang na basta kay gipanakop to sila. Nanana, dire lang sa kay ako paso na kususiyon dito sa barangay hall kung sa ganit. Sus, Ginoo ko. Ano, Flor? Na, si Bunig ligyod si Simon gipanakop gidas barangay. Ngano man, unsa man din sa? Naambot lang basta kay panakop sila. Diyos ko, ngano man di ka ha? Hoy! May katarungan mong manakop mo. Pero unsa may hinungdan? Nga nung man ninyo ito over sa otoridad? Ano inyo lang itanggol sa inyong bay? Sa inyong gusto buhaton nila? Gamso na niyo? O tabalon ba? Jur, ang rason mo ko, Jur. Dayo na mo ma-turnover sa otoridad ba? Kay, bali, duham ba na silang kawatan, good? Yeah. Ang usa, nabaw man may gukod-gukod na lang usa, kay nagpagaygahi man. Kaya ang plano ta namo, nagdako pa namo anang duha, una pa namo i-turnover sa mga otoridad. Mao nang medyo nalangay. Ano? Ano? Langan lang no. Di man gani unta to magpadakop nyor. May gani nyor kay nitabang na mo tong una na mong dinakpan nyor, mao nadakpan na mong usa.
Nya mo nang amo na silang i-turn over dito sa Kapitan. kapitan niyo. Sakto-sakto. Nga. Ay mo na mga dinakpan doon. Sa amuan yun, mapamanto na mo intrigo yun. Oo, kanang nika ugma niyo amo din tong ihatod sa kapitan nya. Kay katong usa ako kay kaon niyo gud. Ako na kay may gasto niyo ba. Ito, kanang magpa kinsa lagi muripan sa mong gasto ato niyo re. Nga. Ugma. Dahil ninyo dagko na sa barangay, ari yun sa ipatubang nako ha. Oh, nya. Sige, pwede naman mulakaw. Ayaw mo kalimot ha. Basta datagi na sila dito patubang nako. Sige, nakaon mo dito. Ako pa'y palipano ninyo. Di nang wala snack. Ito na. Dinner program taon-taon niya. Papilo mo ko ninyo gasto. Ito na. Wala kita pa snack. Apa Joy? Takas na lang hinuon. Magtawa na. Ayap pa din na tawhana. Hoy! Ano sila naginuta? Bawa hinungdan na. Ayaw pa, makaubos na siya bukuan. Hoy! Kanay, asa mo kanay? Gusto maginay ka po dong. Ngano lagi, unsa mo bilang masa? Anong ginakuman sila? Ambot lang lagi na uy. Basta to idala sila sa barangay. Nga, kamo, huwag may labot? Sila ra? Huwag may labot na uy. Basta tungod sa mga tulisan na Oh, ngano man di ay, naunsa man nga tulisan? Oh, di ba? Tungod siguro sa mga tulisan mo nang gidakop sila. Andoy! Oh, uy, Andoy! sige, Dimit. Ano ning biya magkanayon, Andoy? Diin magka! Ano di ay? Si Buni ba? Nasok magani Sir Marlon to sa bahay! Naunsa, Dimit? Kaluoy sa kong buni. Si Buni ba? O lagi, naunsa Nasok man? magani Sir Marlon kay nangabubuho! Ha? Agi? Kuan manggod. Si Hili ning apas nila ni Simon ug ni Buni ngadto sa ilang Donsibyo. Nya? Unya kay ning kalit malugdool si Hili dito ni Buni. Way dagang langas isukmag dayon ni Sir Marlon si Buni. May gani ka diha sa Simon. Sus, kinuok ko. Tuwa si Hilin dito? Dito di ay. Kay si Hilin nakabalita nga si Simon ug si Buni gidali to ilang Donsibyo. Unyahain man ron sila. Si Helen, hindi sa trabaho. Ya si Simon si Buni, taas balay, muli. Naunsa naman ako may love na nga si Buni mo. Sa may naunsa ni na bunog, pero katakatawar ni yung bunog, mura na magwa. Kalain sa ning Sir Marlon, oy. Mura magbayot. Tabaw pa man ako. Kalitag manukmag. Nya, sa buong sa Helen. Nya? Uy! Asa ka? Uli. Dili, mamaulit na. Ayaw padula ng mga peligro nga kuya. Dili, uli. Kesa tagbaloy na di ka maukamalo sa mga galingon. Papel ka sa bundok, dili na dili. Dili na kay may labutong karoso na kanya noon. Uli! Dito na! Sus! Kuha pala ako kapugong sa mga kagalingon ay! Tapukon ko ng gusok na sa lubot lagi! Kuhaan kayo! Sukol kita ka. Ano mga sukol? Eh salig dataw sila, manumbag na sila dito! Iyawa ko nila, God! Likay lang tayo, para way gubot. Silikay! Likay lang ta! Maghanad na sila! Sikla ta pailog, ani?
Wagi tayo taganan, bisang asa pang pagiha. Sugod na kanan! Buta kanan! Ina sabi, sumagay mi! Bisag magbunta ko mi sumagay! On kayo! Ay na lang lagi mon. Di ta kapiog sa mga dato. Sumagay lagi mi! So magbuntag pa mi sumagay, hunong lamig, mga on! Giro na nila! Sa paday. Di ka makalikay sa bala mon. Wala may bala, sumagay lang! Kamutay lang! Wait, Lagi wait! kay daganan. Anon boy? Way kumos paglikay mon. Wala pa'y bunog. Ikaw, galikay ka! Wa. Oh, bantog rin, nabunog ka? Sa balay man gitawag lucky pants. Lucky punch. Swerte Awa, niya. ugmaw. Mabalik mo kita dito, kaya ato man nga isurrender ng mga tulisan. Awa, musab. Paksit laging kidot ani lagi. Ay lagi pag unas ka gubot. Gubot ba? Ano naman, ato na ditso ni Don Sibio ng mga tulisan? O ditso ta ng kapitana? Ang giingon ni Nyorsibio, ni Idritso dito sa iya ha. Anong antok mga kapitan na? Aw, ato na ba uron duha? Pero di na mutukan sa itong sekreto. Salig ko anak lang duha oy. Di taidoot anak nila sa kadautan. Ang kuya o ani bon, kung iadton na to sila sa barangay, Ano naman? kaya ng duha god, nagkontrahay ng duha. Nya, magsubagay niyo na dito. Kubot kayo? Ako lagi. Kasam ko sa budlat dito. Kasan gito na. Di makagamay ra mo di yung ihatag ni Rupo. Mga lagi, hasta kita, gitikasan ta. Di man ka ngayo siya dako. Pero himan-himan, si Ropong musugot na gamay. Ano mo lagi? Pagawa na to na. Hasta kita gi-apil pa ta. Kasana ng buwan eh. Tulisan god. Ngayon sa man, mahatag ta ng tong sa milyon. Nga musugot man si Ropong 100,000 na. Unya na lang ta mo hukom. Nato lang silang pasabton. Unya na lang nato sila hatagan sa kwarta. Kaya mahuman na ilang kaso. Bitaw, sakto sad. Eh, saan nila pagtapig silang kwarta nga? Takpan mo sila, surrender pa sila dito. Mao na. Basta ang atong buhaton, di na sa una tamuhatag na kwarta. Eh, subagay yun na pirming duhag yun. Nala. Ato na lang pasabton. Hindi na magsig sumpag kayo ng duha eh. Eh,